Ang karaan, mga karaan styler makahibaw ta silang mga kuyawa oy. Luggage, storage, kuyawa. Unsa man ni diri oy, mga restaurante. Maglibot-libot. Kuyawa mga karaan ng style. This is eine Service Recovering von daher. Mo ni ingon sila nga old town, pero ang katong dool nga kanang city bitaw katong dool sa airport mo to dito mga dagko kayong building. Hong kaganahan kana bitaw mga kanang ani aron nakahibaw tas ilang nalagi pa Jesus dibutang. Makaya ko anta mas maratag maka-learn gamay sa ilang historia.